of heaven and earth, come to the table of plenty. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Isaulog karon sa simbahan ang pista ni San Ignacio sa Antioquia, obispo ug martir. Usa ni siya sa mga atong gitawag og mga great fathers of the church sa mga 3rd century AD. Kusog kayo ang persecution sa mga believers nga nagsunod sa Katoliko nga pagtulunan. O usa ni siya sa mga nisunod, usa ka writer, usa ka prominent person niya gipatay siya, gidala gikan sa Antioch ngadto sa Roma ug didto siya gi-martir. Ug sa iyang pag-travel ngadto sa Roma, nagsuwat siya og mga 7 ka letters ngadto sa lain-laing simbahan ug nahimo kining iyang mga sulat nga foundational, theological, and historical nga basihanan sa atong pagtuong Katoliko. Uban kaniya atong iampo nga atong mga leaders labi na dinhi sa simbahan magpuyo gyud unta sa tinuod nga pagtuo ug dili mahadlok nga sakiton o kahapatyon tungod sa atong pagsunod sa Ginoo. Ug nga ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa kalig-on sa pagtuo o kasantos sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom sa tanan ug tunhay nga Dios, imong gidayanan ang balaang lawas sa imong simbahan, pinaagi sa mga pag-antos sa imong mga martir. Itugot nga ang himaya sa pag-antos niining kinabuhia nga maoy nakapabantugan kang San Ignacio sa Antioquia, makahatag unta kanamog kanunayng panalipod. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kun gimatarong pa siya sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Kaya ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong.
Suhulan ang tao nga nagtrabaho, apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magbuhat, kundili nagtuo lamang sa Dios, nga nag-isip nga walay sala ang taong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay, nga bation sa tao nga gimatarong sa Dios, nga dili pinasikad sa bisan unsang buhat niya, sumala nining musunod nga pahayag. Bulahan gayud ang mga tao kansang kalapasan, gipasaylo na sa Dios, ug kansang mga sala, gitabunan na niya. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala, dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panahon sa kagulanan, o gipuno ako sa kalipay, sa kaluwasan. Nagdalog ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan.
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila miingon sa Hesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Ubusa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlokan. Kahadloki ang Dios nga human mo patay may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayod ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Daghan kay tag mga kahadlok sa atong kinabuhi. Pero 99% nining maong mga kahadlok nakasintro gyud sa atong lawas. Gilingya imong tupad ingna unsa roy imong gikahadlokan. Nay uban mahadlok ng manaog sa hagdanan nga way gunitanan. Kay tiwasono nagtuhod. Kurog na to the max basta kakitag hagdanan. Nay uban hadlok ug wa na ikapalit og maintenance. Ang uban hadlok sa ilang buhok nagiuban na o kaha nangataktak na. Ang uban hadlok sa ilang naong nga nangunot na. Daghan kay tagkahadlok pero nakasentro sa lawas. Muna aron mawagtang ang dakong porsyon sa atong kahadlok ni sulti si Kristo og usa ka kamatuoran ingon siya, ayaw mo kahadlok anang makapatay sa inyong lawas. Kay doon na may niadi ay nato nga importante pas lawas ug unsa man na husga. Hapit na rabang kalag-kalag. Una makahinomdom lang gitag kalag basta mamatay na ang lawas. Muna karon do na ta din higi offer hala pamisas kalag ana dihang mga box sa loyo ay madugay maapil magyud mo diha. Kita maapil taan ang pamisahan. Pwede na mo ngadto sa opisina hala pamisa mo sa mga kalag. Nganong magpamisa man ta sa mga kalag kay mituo ta nga buhi ang kalag kanunay. Buhi ba? Para gud ana din niya. Mupamisa mo kay nag-birthday ang lawas. Mo pamisa kay nag-anniversary. Buhi. Atong gipamisahan. Yang anong gapamisa mo tagkalag? Kay mituo ta nga ang kalag sa tao kanunayng buhi. Nya kun ang kalag sa tao kanunayng buhi, sa ato pa diay ang atong kinabuhi wa dinhi sa lawas naas kalag. Nilingay mong tupad. Na di man ka mamatay.
Ingna ba? Ingna dili man ka mamatay. Mubiya rakas imong lawas. Pero doon na say kamatayon naghihisgutas Kristo, ingos Kristo kahadloki ang Ginoo. Kay mo patay siya sa imong kalag og sa imong lawas. Ang Ginoo di ay mo'y makapatay sa lawas og sa kalag kun kamatayon may atong hisgutan. Og asa man patya sa Ginoo ang kalag adto sa impierno. Kung basahon ninyo sa Book of Revelation chapter wa ko kahibaw tingali kay may pagkabugo magyukuan ng Biblia. Murag chapter 20. So ay lagbasa Revelation chapter 20 naghisgot dito ikaduhang kamatayon. Ug unsa man ang ikaduhang kamatayon kun iiksa kuno ta sa linaw nga kalayo mao na kuno to ang ikaduhang kamatayon ug mao na gihisgot ang Kristo kahadlokin na ninyong kamatayona kay wa na nay katapusan patay na gyud ka diha nya dili na kamatayon nga nalimot ka sa imong kinabuhi ang kamatayon diay nga tinud-anay kana diay mag-antos tag maayo ang pag-antos mao di ay nay kamatayon. Mao bitaw nga kung naay mamatay mo ingon dita, uy makiramay ta sa Tagalog ba? Uy muduyog ta sa ilang kasubo. Kasubo pag-antos. Lingian sa imong tupad. Ingna unsa roy imong kamatayon? Unsay imong kamatayon karon ba? Unsay imong kasubo karon? Ana mo na siya. Muna sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pablo, nganong nahimo mang matarong si Abraham, kay si Abraham mituo manggod. Why effort? Why effort? Why gibuhat? Nituo ra. Pero tanawa kanang di ka motuo nga naa kay kalag, kanang di ka motuo nga kana ganing di ka mamatay kay ang tinuod nga kinabuhi naa di sa atong kalagwa sa lawas. Tanawa, di ba? Grabe kay kang mo trabaho. Hurot-hurot imong lawas og trabaho. Wa na kay hapit pahuway aron lang gyud ka mabuhi. Di ba? Kabantay man na? Awa mo kay ba? Hangtod mas stress na lang ka, mas stress ka. Pwerte na gid nimong kapuya. Pero ang imong gisalbar ang mamatay. Wa nimo salbara ang dili mamatay. Pero ang atong salbaron ang kanag yung dili mamatay kaning atong kalag usa ra gikinahanglan tuo lang. Wa nay effort. Mutuo lang ka. Gituhoy ko na ba nga di na ka mamatay. Oh, wa na. Human na. Di na ka magsigig hago. Ingkaw unja pa der wa tay kaon. Nganong wa kay kaon, di man sad ka mamatay. Insa say dili mamatay nga masakit man ka, lawas ra man ay nasakit. Maluya man ka pa der, lawas ra may naluya. Ang kalagwa man. Ingkaw nya din alam dita mo trabaho. Unsa may imong gituhuan? Kinsa may imong gituhuan? Ang sentro sa pagtuo mao ang pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo nag-ingon day pag tinapulan. Tubag. Oh, kibaw man day mo. Ang tapulan dili maluwas. Gani ingon San Pablo, ang tapulan ayaw pakana. Kay tapulan. Sa ato pa di ay kun doon na tay buhaton guided by faith, not by worries about the body. Kumusta rong atong mga gobyerno, atong government official, kaning administrasyon ni Bongbong Marcos? Unsa may nag-guide sa ila karong gipangbuhat kana mga investigasyon, kana mga flood control, kana mga corruption? Unsa may gagiya nila? Ang pulong sa Ginoo o pulong sa tao? Kusga. Pagbutar ninyo atong 2022, unsa may gagayad ninyo nga gibutaran man gina ninyo si unit team, pulong sa Ginoo, pulong sa tao? Ako pulong sa tao, tigali to ako.
Katong pagbutar ninyo atong 2025 midterm elections, kinsa may gangay ninyo ato pagbutar ninyo, pulong sa Ginoo o pulong sa tao? Kana i-check na. Kaya ang pulong sa tao kanunay ginang nakasentro sa lawas. Mo na nga tagaan din tagkwarta para sa imong balay, para inyong ikaon, para inyong iinom, para inyong isugal. O ana, mo na ayuda. Nya gipahimuslan as mga politicians nga mga kurakot. Sige hantag-hatag anang ayuda. Ang lawas mo'y ila kunuhayng salbaron. Pero wa ta makahuna-huna nga sa ilang gipanghatag di ina nila gikuha. Basig dito na gikawat sa kaban ng bayan. Nauna. Unya ila ra ba nang bawion? Unya ang kaban ng bayan kinsa may gabutang og kwarta diha sa kaban ng bayan? Kita. Nya ilang gikawat, nya ila din tag ayudahan pagkasalbahis. Ang akong image murabag na kay balay. Nya naa kay storage sa imong kwarta, nya gilipot sa kawatan dito sa loyo, gikawat ang tanan mong kwarta, pag abli nimo sa imong kaban, wa nay kwarta, gahilak na kay wa nay kwarta, niabot dayon ang kawatan kay muhatag nimog ayuda. Nya ang iyang gihatag nimong ayuda, ang kwartang iyang gikawat dito sa imong kaban. Unya nagsigili kayo, ay salamat yung kabuutan, gini mo congressman, kabuutan, gini mo senador, mayor, kabuutan, gini mo gobernador, kabuutan. Salamat kay giluwas yung kunimo, pero siya di mo'y nagkawat atong imong kwarta nga wa na diha. Asa namang kwarta nato para sa flood control? Asa namang kwarta nato para sa PhilHealth? Asa namang kwarta nato para sa edukasyon? Asa namang kwarta nato para sa atong mga infrastructures? Gikawat. Kinsay nangawat? Gasigig tudtod ay. Galalis na kinsay principal witness. State witness. Di ay. Nya di ra ba kuno himuon, di ra ba kuno na pwede nga principal culprit, principal criminal mao say mahimong state witness. Na karon galalis na sila kay naa kuno'y principal kriminal sa paghimo aning corruption, mao naman hinoy giplanuhan nga himuon kunong state witness nangayabag na gyud. Ngano man kay mga kawatan pero niingon diri sa Kristo ay kanimo ni peligros mga kawatan, walay tinaguan nga dili mabutyag. Walay tinaguan nga dili mabutyag. Sige, lingay mong tupad. Inatago-tago ka? Mabutyag ra na. Kanang inyong gihonghong dito ngit-ngit, mabutyag ra na. Kanang inyo kunong gitago dito sa hilom nga ikare nakahibaw, mabutyag ra na. Paglinog lang. Nganong daghan makaing nangalos noong balay diri sa norte. Suruya, gagmay kay mga kabilya gibutang. Dili gyud siya haom sa building standard sa civil engineering. Kasagaras nangalos no dunay corruption nga nahitabo. Gagmay kay mga kabilya. O kanang mga maong kabilya, kanang maong structural o gitinuod pagid na og sorbe, di gyud malusno. Kadungogan ko og vlog sa usa ka komentarista or usa to ka reporter. Ilang gi-compare ang nahitabo sa Davao. Ang ato dinhi 6.9 ang magnitude, ila dito 7.6. Ngano man kuno nga ang Cebu ang laki ng pinsala, pero sa Davao liit lang ang pinsala. Kamoy hukom ngano man? Dunay gitaguan. Di ba? Dunay gitaguan. Ngano man ang atong flood control kuno, dali man kaayong nangalagpot, nangainas raman.
daghan kay gi-expose dito, way kabilya. Gimasa ra diha, gipail-pail ang mga bato, nya patsingan dig simento, paghapak sa hangin, awa na. Hurot na. Paghapak sa baha, hurot na. Ang uban gani, wapa ka baha, lusno na. Wa may kabilya. Atong karsada. Kana naagi na kabilya unta o kanus amang ka mag-flooring god nga way kabilya, balay gay nato nga tao ray mo yatat, butangan magay nato kabilya ang flooring, di ba? At least naay kabilya nga. Anawa nato mga karsada? Giflooringan din na, kanang nga flooring la diya, gibutangan din na kabilya diya. Tanawa. Oy, suksukan lang kabilya diri skilid mura kuno hay dagko kay dagko ang kabilya pero ang tunga-tunga ana mga animal kinastanan mo na iniglihok sa yuta buak din karsada buak pero tanawan ang gibutangan nila kabilya mubaog ang karsada di gyud babuak kay nga naman na may ligon yang ano na butang kabilya aron makadaginot kay na ay korupsyon. Na siya. Pero dili na siya mahibawan. Ma-expose ra na ang linog mo fact check ni ana. O ikaduhang mo fact check ang baha. Mo tong flood control 5,500. Pagkatulo ka adlaw abot bitas Karina. Kanas Karina usa nas leader namo dito sa San Vicente nga buutan kayo, katikista na, unyap kusog na mo, kantas choir, buutan kayo na Sister Karina. Tungod siyang kabuutan, iyang gi-fact check ang gisultis presidente atong iyang SONA 2024, ba to? 2024. Pag sulti giniya nga, meron tayong 5,500 na flood control na natapos na, meron pang marami pang ginagawa. So 3 days after, bumbahang Karina. So, lusno tanan. Ay, hindi pala. Na-overwhelm ang atong flood control. Punan pa yun ni kisa tayo ni isunod atong Karina. Doon na pamatay isunod ato. Gasunod-sunod to sila. Dako na ba sa kayong baha? Ano naman sa ni Mr. President? Ay, nabangga sa barko ang atong flood control. Banggang barko. Galunop dito sa taliwa sa yuta. Doon na din barkong iso dito. Yung banda. Ambot lang. Tago yun. Tago. Mo to, hiringon. Pag hiring, hapit na mahibawin. Ilisi dayo ng Blue Ribbon Committee Chairman. Ilisi kay mahibaw ano niya. Ilisi sa ng presidente sa Senate. Mahibaw ano niya. Ano na yun? Ilisi ng ombudsman. Ay, Ginoo. Ang katapusang mo fact check nato mga igsoon mao ang epekto sa atong binuhatan. Ug unsa may epektos binuhatan aning atong administrasyon karon kamo nalay analyze diha. Nalipay ba mo? Ni asinso ba ang atong nasod? Ilhan gina nato ang dunay pagtuos Ginoo ngano man magbuhat og maayo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagul-anan o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Ang taong matarong dili na maghuna-huna og ginansya sa iyang gibuhat in terms of financial. Ang iyang huna-hunaon kaluwasan niya og sa katawhan. Muna muasinso gyud ang nasod, muasinso gyud ang katilingban basta ang mga leaders, mga matinud-anon, mga maayo. Analyze ninyo sa inyong namatngunan nga mga presidente nga nagdaas atong nasod, kinsa man nga administrasyon nga maka-feel gyud ka nga nalipay ka nga ni asinso ang atong nasod.
nga nakasinati tag nga bang murag kaasinso kana mauna sila ang mga mataro nga tao. Pero kadtong mga leaders nga ang gihatag kagubot, kaalaot, mga disgrasya, nawagtang ng ato mga kwarta, kana mga tao na nga ang kalag wa maatiman, ang lawas ray giatiman. O kasagaran na ba ni atong lawas? Ang pangayoon, bisyo. Bisyo ra yun. Bisyo ba? Tagbaon ang unsa man ang ang biga, the lust. Tagbaon, sexual pleasures. Ang inom, tagbaon sa inom, hala inom yun, buntagay inom. Nya ang sugal, hala online nga sugal, hala dirbi, hala tigbakay, tungit, sag-unsa nalay sugal. Hastagot ang pagpili og Santo Papa gisugala na, og kinsa gyud Santo Papa. Hasta eleksyon, hala sugal, kinsay mahimong gobernador, lugro-lugro pa, kinsay mahimong kapitan, magperting sugal. Patay kita, Nya ang way, yup-yup, suyop, pala, drugas, yun, drugas. Naay mahalon, naasay baratuhon, hala sigas mata, kagots ngipon, nangabangag ng utok, siging yup-yup, suyop, o ang utang mo increase yung utang, maputos gitas utang. Tanawa ron ang atong nasod gikan atong 2022 karon 2025, gikan sa mga 12 trillion ang atong utang, nahimo na karong mga almost 18 trillion ang atong utang. Ni increase og mga almost around 6 trillion ang utang. Unya tanawa unsay resulta? Flood control nga way control. Tungod na sa bisyo. Si Saint Ignatius of Antioch, gihagad siya na ayaw na lag supak-supak sa emperor, uyo na lang sa emperor, kay mamatay gyud ka. Matod pa ni Saint Ignatius, dili ang akong lawas ang importante ang Ginoo. Kung mamatay man ko para sa Ginoo, kalipay na nako, kay si Kristo nagpakamatay na para nato. Muna kita sad magpakamatay para sa kamatuuran. Duta, no? Ingna imong tupad, ingna nagpakamatay na si Kristo para nimo, pagpakamatay sa diha si Pedro kalungsod nagpakamatay tungod kay si Kristo nagpakamatay, model nato siya. Nya kay di man tapat yun, wala naman tagi persecute, pag-practice na lag patay-patay. Nya unsa may practice og patay-patay? Palit og slat kana. Nya ihurot yung palit og slat ang imong kwarta, haron mura sa kagpatay, kay patay wa naman ay kwarta, way kwarta ang patay oy. Na hutdag gid imong kwarta mo na ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Practice nagpatay-patay, biyai ang tanan, imong papa, imong mama, imong anak, kanang mga worries nimo about them, biyai na. Kanang worry nimo about sa imong balay, imong yuta, imong trabaho, about your body, biyai na tanan. Matod pa ni Jesus, practice nagpatay-patay. Pasabot sa wap-a kapatya, unhi ang kamatayon. Haron igabot sa kamatayon, igo na lang kang moingon, ay sus, dugay na kong nangandam nimo Relax kay ka. Tanawan ng taong daghag kwarta, inikasakit ratol. Uy. Ratol. Tanawan ng taong way kwarta, hapit na kamatay. Matay magitang tanan. Uy, ay pag-adto dito kay maglinog niya, madatugan ka. Matay magay ka magkaon. Naroon na sila. Last na lang lingi sa imong tupad.
Ida, pila ka slot imong paliton ron? Nakaroon ba pila ka slot imong paliton? Di ba mo ingon din, ay palit pa mo na kong pagkaon, palit pa na kong maintenance, nahadlok na sa kasi imong lawas. Pag-practice nagpatay-patay. Mauna, the decision to die is the decision to live forever. Kung may naingong amin, nindog na lang ta. Pag-ampo sa katawhan, mga igsoon, uban ang tumang pagsalig pagtuo ngadto sa atong langitnong Amahan, masaligon kitang muingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, dili mawadag kadasig tungod sa mga pagsulay ug sa kahagit sa kabag-uhan, hinuon mas maikagon ug masibuton sila mopasiugdag kapag-uhan ug pagkabig dinhi sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo diha kang Hesukristo, malig-on ug mopadayon pagsangyaw sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nakitang mga Kristohanon, makakaplag o kalipay diha sa atong pagtuo, bisan sa atong pagharong sa mga pagsulay o mga kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nagantos din hiniining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga kahupayan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na mag-ani sa mga ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Maluluyon o gamhanang Dios dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang paghalad sa abong debosyon makapahimuot unta kanimo Ginoo nga midawat
kang San Ignacio nga kalanon ni Kristo sa magpaan nga limpyo pinaagi sa pagantos sa martiryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Ignacio sa Antioquia sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Tay si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Ignacio sa Antioquia, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalimot. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Mabusog unta kami Ginoo sa paan nga langitnon nga among gidawat sa adlawng natawhan ni San Ignacio sa Antioquia, ug mahimo unta kaming mga Kristiyano sa ngalan ug sa buhat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Unya mabuhat ra ni nato kun ato gyung atimanon ang atong kalag, dili ang atong lawas. Mga igsoon, salamat kayo sa nag-atiman sa ilang kalag pinaagi sa pagpaambit aning ilang mga bahandi ngan hinato pamalit og slots. So mao na ni ang atong update, ang atong halin sa grace nga slot or God's reward and complete elation. Niabot nag 72,396 ka slots, napay 627,604 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 231 asad ang atong nadawat na challenge. Ang challenging kay karon kay ang atong nahuwaman aning mga project nato dito sa previous kuan, paspas na kayong naning challenge ba. Pwede kag inyo ning paspasag palit. Mingaw man. Agad-agad na kita tandoglos Ginoo ani. Og ato lang gining tabangan, murag dali ra tingali niya. Pero sige lang. Ato lang gining ilaom sa Ginoo, di lang kita mag-worry ni ini. Ako lagot tag 100 lang. Sag mo palit lang ta atong istritog palit ka usas-usa ka semana karong buwan na Oktubre nya kamong tanan nga nagsigig follow nako pamalit ra gud mo. Unya, ang atong PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, para dinis ato, ang atong halin, niabot nag 40,770 ka slots,
Nya napay 59,230 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,296 na sa dangatong nadawat. Karon pinaspasay ra baron tag trabaho ang atong gitrabaho rog maayo ang pag-abono sa likod para maandam siya para puhon sa atong pangandoy nga concert sa Sweet Notes. Murag yapon mo mga patay, no? Wag yapon mo reaction. Sige lang. Nya para sa atong earthquake nga mga victims diha sa Northern Cebu, ang atong ipaambit katong atong DPR nga slot or Divine Powerful Response ning abot na ang atong halin og 11,478 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit nini. Salamat kayo. Nya unsaon pagpalit og slot mao kining mosunod. Una, diha sa atong opisina or sa atong mga lamisa dinhi sa palibot sa simbahan labi na sa adlawng Domingo. Dito sa atong chapels nasa mamaligyag slot ngadto nya resibuan gyud, dili nato dawaton lang way resibo, nindot gyud na siya. Unya pwede sad sa atong bank accounts, mo ni atong bangko, pero kaning sa land bank padong na ni nato gi-close, naka-open naman tag bag-o sa laing bangko ato lang yan ang ipakita dinhi kung ma-close na din nato kaning na San Vicente Ferrer Paris kay sa una pa man ang parokya nya pwede sad sa atong GCash nya kay dali-dali namang mapuno ang GCash nato kani mga ngan dinhi atong gipunag usa na nabadiha si Jeric Takal mo na iyang GCash account niya ipuno na sa ato mga GCash personnel or pwede sa kwarta padala. Primarily diri ipadala nako kaya ko rin mo claim ana or sa ato dinhing mga ngalan nga gibutang ana sa GCash accounts diha lang sa ipadala kay moabot gina nga rin nato ipadala niyo sa laingan basig lain ang mo claim ana. So salamat kayo niya ang ato sad nga sementeryo ang pagpasuga sa mga lubong sa inyong mga gimahal, sige na tagpanawat. So ana lang mo sa atong opisina niya tag 400 ang kada suga. Nganong magpasuga ta tungod kay nagampo ta, gusto tang mohalad og special prayer, the light of God, tulo ka adlaw, October 31, November 1 and November 2. Mo na itong suga mo na kada lubong, kada nitso mas maayog imong sugan kay mo man imong personal prayer para sa imong gimahal. Unya kaning ang ato sa dinhing activities nga regular mao nga atong Camino de Santiago nga mini Camino kada na MWF human sa alas 6 nga misa. Yan nasa ta dinhi Rosary Camino nga pasiugdahan aning ato mga Rosarians kada sa na gabi in addition sa atong kana ganing MWF nga mini Camino. Unya ang ato sang pagpangandam sa atong pista ni Pedro Calungsod nagpadayon ang atong nobina. Atong mga youth mo nagpasiugda karong October 22 nya October 29 natay pasundayag sa mga look-alike saints or mga pasundayag sa mga santos gikan sa atong mga katawhan na muak nga murag mga santos, bahala na ilang kinabuhi dili santos pero ilang mga naong nya atong giplanuhan nga ato na silang i-motorcade nya human dayon diri mag misa ta karon ang 29 October 29. Sige manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.